Ari ba? Ari ko tayo. Ito na to ba? Adar ha? Gamay man ko. Kan maningkamot dito makabunok pa. Kanay, kanan dalaga ba? Dari ka dayo. Sige na kainom sila. Mabal aron bal ba? Dili naman na naman. Dana ra. Kaning bayi ko, bisa kong kakatigulang di. Ikaw rin, bulot pa? Laki maluyad. Pura og may nakawang kalungan na over kalataw na lata. Dana ra lang tungtong lang. Dari ka, badis. Anak, dapat ka sa bata. Sige. Sige. Ayaw nagkukabala ka ko na Dapat na rin, basta. Kapag mga ligo ra bitaw uli ligo ka kabot tutuan. Ito kay kuhan man kanang gasolina. Op. Abot na mo guys sa labas.